malipayon kitang tanan nahiusa ug nagtapok niining adlaw aron sa pagpasalamat sa Ginoo sa mga gasa nga iyang gihatag kanato. Pero usahay diha sa atong paghalad o pagtigom aron paghalad sa atong kagalingon, usahay bation kitag kaluya. O makapungutan na tang anong bation man tag kaluya nga mahimo man tang malipayon. Usahay makaingon ta nga dili ta angayan nga muhalad sa mga gasa atubangan sa atong Dios. O nganong bation man kita niini tungod sa rason nga duna kitay kanabitang panagsa nga kasuko sa ubang tao o gani ang ubang tao na dunay kasuko diha kanato. O gani giingnan kita diha sa tong ebanghelyo karon nga kung muhalad o maghalad ka sa gasa sa altar ug mainumduman nga ang imong isig katawo na silo nimo, biyai ang gasa, lakaw dayon ug pagsiguli kaniya. Unya balik ug halad sa gasa sa Dios. Busa ang pangutana karon mga kaigsuonan, unsaon day nato pagkontrol sa atong kaugalingong kasuko sa atong isig katawo aron kita mamahimong angayan nga mohalad sa atong mga gasa diha sa atong Ginoo. Una, guro, we need to admit that we are not perfect to ourselves. Kana bitang usahay taas kayong standard na to sa ubang tao nga makaingon ta ba nga nganong wa man niya nabuhat. Pero kung mag-istorya na kita bahin sa tong kaugalingon, makaingon dayon ta nga kuan bitaw kanang tao ra pug ko, magkamali pod, sorry lang god. So inana, pero kung kita makabalo makabati nga di jud ta perpekto, kana bitaw nga kabalo pud ta mo extend sa tong kaugalingon, kabalo pud ta mo sabot sa ubang tawo kay ngano man nakasabot man kita. Kung kasabot ka sa usa ka tawo sa iyang kahimtang nga di jud sa kabuhatan na, dili jud ka masuko. Kay imo mang nasabtan siya sa iyang ginabuhat. Kana bitaw sa ministriya o diya sa tong trabahoan, kung dili na to kana bitaw di ta kabalo nga kana kitang tanan dili perpekto, usahay makapasakit jud ta sa uban pinaagi sa tong mga pulong. Masuko jud ta kung taas kitag standard sa ubang tao, labi na sa tong kaugalingon. Busa hinay-hinayon nato ni kontrol kaning pagsabot nga kitang tanan nga di jud ta perpekto, kung kini atong magapuy-an hinay-hinay nga dili ta masuko sa uban. Ikaduha, control your emotion and tone and tune of voice. Kinahanglan natong ipahungaw ang atong kainit sa ulo, pinaagi o diha sa mga butang o dili sa mga tao. Mao nga ayaw itapok ang imong kasuko diha sa ubang tao. Kung naa kay mga butang nga pwede nimo i-release dito, i-release ang mga imong mga kasuko. O gani kana bitawng magbuhat ka og exercise. Kay diha sa imong pag-exercise, diha sa imong pag-jogging, diha nimo ma-release ang imong mga negative emotion. Nakadumdum ko usa sa akong na-assignment, usa sa parokya dinhi sa Davao. Diha siyang parokya, naa siya'y pansimbag dito sa iyang konbento. Nya tinga ko nga nagpalit man sa inani. Nya wala ra pud ko kay basig pang-exercise lang niya, nya magsumbag-sumbag siya tagadlaw. Mabantayan ako kining usa ka pari nga matag-udto. Nana siya dito, magsumbag-sumbag. Ako mustahon din ako, oy Pads, musta naman diha? Sa sumbag-sumbag na tadiboy. Eh, nada siya nasilo, ganinang buntag. Mao nang iya na lang i-release si sa bansimbag. Nya, di ka mo sakit imong kamot, ana siya nga, hinay-hinayon na doon niya sumbag, kay siya rampunday masakitan kung iyang kusgon. Pero ang iyang punto dito, nga kana bitang nindot kaayo kung naa kay usa ka butang nga maimong ma-release
sa imong kasuko. Kay ngano man, kay nakita nako ni isa ka pare nga pinaagi ni ana, epektibo kayo. Kay maayo man ang iyang relasyon sa ubang tao, dili lang sa opisina, sa iyang kauban nga pare, o sa tanan, maayo jud iyang relasyon. Kay dito man niya ipagawas ang iyang kasuko. Busa mga kaigsuonan, nindot kayong hagit kanato, no? Dili man sa ingon nga kita nga mupalit jud og punching bag. Okay. Pwede man punta mo jogging, pwede man tambag baktas-baktas aron sa paglilis sa atong mga negative nga experience o negative emotion sa atong kinabuhi. Ikatulo, decide not to sin in your anger. Kana bitang kung kita masuko, ato gayon pugnan kini aron kaning kasuko sa uban, ato bitong aron dili kita makapasakit sa uban. Ayaw padaladayon sa imong kasuko, istoryaha imong kaugalingon kung kini bang kasuko makapaayo ba sa ubang tawo, kay basig kining imong kasuko mao ni gihapon ang makadala kanimo o makasuffer diha kanimo sa imong kinabuhi. Maong ayaw dibdiba, kung suko na jud kaayo ka, relax and talk to yourselves aron sa ingon, no, walay makapasakit sa matag usa. And lastly, learn to exhale. Kini nga tactics nindot kayo sa matag usa kanato. Kung natay kasuko sa uban, kinahanglan nga exhale ta aron sa ingon nga ma-release nato atong kasuko. Personally, ako nadyo ko inani nga issue, kaning anger issue. Pero diya sa seminaryo sa pulo katuig akong hinay-hinay nga na-address og makontrol nako. Naa pa man gihapon, pero at least ako makontrol sa akong kinabuhi. Pero nakadumdum ko kaniadto, no? Labi na kung ako na himong officer sa spirituality chairman. Kaingon ko ba nga masuko jud ko sa kong kauban, labi nagdanghag. Kanang dili dayon makakuan ba? Pero akong ginabuhat kay dili man jud na nimo mabuhat nga imong kung unsa imong gusto buhaton, mao'y matuman jud. Kay naa jud sa imong kauban nga mura bitog sa ingon murag si Judas nga kana bitong kanang maayo na kay imong plano pero mo'y muguba sa imong plano. Mao na akong ginabuhat kay instead nga masuko ko siya igsuon ra man gyapon ko na nga seminarista. Akong ginabuhat kay murag mulayo ko, no? Inhale, exhale. Ako sang ipagawas akong kasuko diya sa kiliran. Unya mubalik dayon ko siya og akong istoryahon. Mga kaigsuonan, kining upat ka mata nga akong giingon, dili ra ni sa akong sa ingon pa gi-search kundi base gayud ni sa akong kasinatian na nakaingon ko nga diha na kontrol nako akong kasuko diha sa ubang tawo. Naa pa man pero at least makontrol. Busa nga kaigsuonan, kinahanglan gayud nato sa atong kinabuhi nga atong mapugngan ang atong kasuko diha sa uban aron sa ingon nga kita mamahimong angayan nga muhalad diha sa atong Ginoo. Mangita gayud ta og paraan aron kining kasuko nato dili makapasakit sa uban aron usab mamahimo kitang angayan. Sa katapusan, ang kasuko kabahin gayud sa atong kinabuhi. Dili gino, whether we like it or not, we cannot go away from this kind of reality in our life. Pero ang dakong pangutana karon diha sa tong kasuko sa uban, kabalo na bata mo manage niini? Kabalo na bata mo control niini? Kay kung dili pata kabalo nga mo control o mo manage niini, nindot kayo ang giingon sa tong ebanghelyo. Hala biyai ang gasa, lakaw dayon og pasiguli sa diha sa inyong mga silingan og balik unya og halad sa inyong gasa diha sa Dios. Hinaot paunta.